Andam na ang opisina sa City Agriculturist sa ipaygayon nga National Durian Industry Summit 2025 sunod simana. Gilauban nga makadani og 350 hangtod 400 ka mga delegado gikan sa nagkadiyang sektor sa durian industry sa tibuok nasud. Himuon kini sa Nobyembre 25 ug 26 sulod sa usa ka hotel sa Antonio Pichon Street sa Davao City. Sumala ni Fe Ogyo ang focal person sa kakaog durian sa City Agri. Ipahigayon ang summit aron madugangan ang kahibalo sa mga mag-uuma ug makahatag og higayon nga makapangutana diretsyo sa mga international ug lokal nga eksperto sa open forum. Dunay mga eksperto gikan sa nasod Australia, Thailand ug Malaysia aron isgutan ang durian flowering, pag-atiman sa yuta ug mga hagit sa pag-usab-usab sa lakat sa panahon nga nakaapekto sa produksyon sa durian karong tuiga. Gibutyag ni Ogyo ang kakulang sa irrigation system sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kung gidas na nag-unang hinungdan sa gabay nga ani sa durian. Murag maximum of 30% of the production last year lang ang production karon, and to think na we are almost mahuman na pa sa November. So gamay jud ang iyahang production. It's because ang plant physiology manggod na siya during pagmuhatag na siya og daghan kayo nga bunga, kung dili pud enough ang nutrition nga imuhang ma-provide sa iyaha, lagi siya tendency nga dili siya mamudala og bunga. It's because mag-recover man siya. So ang option niya mamunga or mamatay. Atol sa summit, ipasabot sab ang biological pest control methods sa regional crop protection aron mukunhod ang gasto sa pagpanguma. Despite nga gamay ang iyang volume, pero until now we have production. So given the cultural management na pud nga ginahimo sa ato ang mga farmers, dili gid siya maingon nato nga zero ang ato ang production. But of course, affected lang ang volume. At the same time, wala problema on the quality. Volume good ang ato ang kuan, ang problema. Sa kasamtangan, ang Davao City adunay 19 ka factory na nag-operate gikan sa tulo ka nag-una sa durian export nga nagagamit sa mga variety nga puyat, diwan-uwan ug duyaya nga mao ang mga nanguna nga gi-export sa gawas. Ang mas lapad nga inisyatibo naghatag sab og mas daghang oportunidad sa mga mag-uuma nga makig-uban diretso sa mga exporter. Nag-conduct last 2022 og Durian Summit, Asia Durian Summit. So kadto lang nga time nga among the commodities na funded by Department of Agriculture, it's only durian nga gitagaan og 5-year development plan with budget. So padayon ang ato ang mga programa interventions as to seedlings, as to fertilizer, kay naaman tay program on rehabilitation, so katong mga existing nga mga dili kay productive nga punuan to para mainganyo sila nga ilahang mag-rehabilitate sa ilang mga farm, so naa sila mga input support. Giawhag karon sa City Agriculturist Office ang mga mag-uuma nga mosalmot sa Durian Industry Summit tungod kay gawas sa mga lecture, doon na sab sila access sa mga exhibitors ug networking events nga maghatag og higayon kanila nga makamugna og koneksyon sa ubang mag-uuma. Lakip sa tingwa sa summit nga matabangan ang mga mag-uuma nga makabaton og mas taas nga kalidad ug maapas ang demand sa export market. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.